Kape tayo, katropa. Mayong adlaw, katropa. Mga pitan ninyo. Kami kayang kape sa sayo sa kabuntagon. Luto taon niya og crispy talong. Managitag pangapi, katropa. Magbuhat mo ta og crispy talong para atong pamahaw. Mao na niya tong buhaton og crispy talong, katropa. Mao na niya tong gamog crispy talong. Tuloon og hiwa ang talong. Tapos na. Pugasan sana katropa. Tangata sa tuang ingredients. Harina, itlog, dua kabog itlog, minta, wala may crispy fry, kini na lang big crunch.
tubig. Loon. Ready na. Takkan atas doang. Geliren. Init na ito ang mantika, katrupa. Sunod na tani.
Managitag lutog crispy talong katropa. Kaon na ta. Di lang na ako ipakita kung saan ako pagkaon kay murag maulaw ko ninyo. Kung bago pa lang ka sa akong channel katropa, palihog ko og like og subscribe. Ay lang pud kalimot sa pagpindot sa button bell para update ka perminti sa akong mga bagong video. Salamat sa pagtanaw ug amping mong tanan.